Yang mga sala nga tanan luwasa siya sa kalayo sa impierno ug dadang iyang kalag sa purgatorio ngadto sa langit ilabi na katong kalag nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on uyamot nga Hesus tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan, labi na ang kalag ni Ima nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Hesus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag Hesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni O Hesus ko pasayloa si Ima sa iyang mga sala nga tanan luwasa siya sa kalayo sa impierno ug dadang iyang kalag sa purgatorio ngadto sa langit ilabi na katong kalag nga nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on uyamot nga Hesus tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan, labi na ang kalag ni Ima nga namatay ka tungod kanila namatay ug gisakit ka sa krus. Hesus ko tungod atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huwerto. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko tungod sa pagtampaling sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag Hesus ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag Hesus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko tungod sa bistimo nga napuno sa dugo nga sa dakong kapintas gihubo kanimo sa mga tampalasan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga gilansang sa krus. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko tungod sa imong santos nga mga tiil ug mga kamot nga gilagbasan sa mga maidlot nga lansang. Kaluyan mo Ginoo ang kalag Hesus ko tungod sa imong kilid nga nabuka sa pagbuno sa usa ka bangkaw nga giagayan sa dugo ug tubig. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Hesus ko pasayloa si Ima sa iyang sala nga tanan luwasa siya sa kalayo sa impierno. Dala ang kalag sa purgatorio ngadto sa langit labi na katong nagkinahanglan sa imong kaluoy ug panabang. Maluloy-on uyamot nga Hesus tan-awa sa imong mga mata ang kalag sa mga binunyagan, labi na ang kalag ni Ima nga namatay ka tungod kanila namatay ug sakit ka. Amen. Amen. Hesus ko tungod atong daghanan nga singot ug dugo nga gisingot mo didto sa huwet. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Emma. Ko tungod sa pagtampalin sa imong halangdon nga nawong. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Emma. Hesus ko tungod sa mabangis nga paghampak kanimo. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Emma. Hesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Emma. Ko tungod sa pagpasan mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Kaluyan mo Ginoo ang kalag ni Emma. Hesus ko tungod sa imong santos nga nawo nga napuno sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica.